Mga kabisdak, mahilig ba kang mag-DIY diha? Or ganahan gid ka magsigig wiring-wiring sa imong motor? So kini mga kabisdak para ninimo puno-puno sa imuhang kamauhuan. So karon ang atong i-demo unsaon pag butag passing light sa ato ang motor. Okay. Kabantay ka ng nakay nasugatan pag serbato ni siga pud ang suga. So nindot, di ba? Nindot ma-overtake ka or nakay nasugatan nga kuan mga sakyanan pod imong serbatuan, so makuan kanila murag makakuha ika silang atensyon. So kini atong buhaton karon step by step akong itudlo ninyo unsaon pagbutag passing light sa inyong motor. So actually kabisdak, ang ato ang serbato atong busina duha ka klase, positive trigger o negative trigger. So kini akong i-demo karon sa inyo ha, mao ni siya nabilong sa positive trigger. So ang negative trigger next vlog nako mga kabisdak, ako nang itudlo ninyo. So karon unsay gamiton nato? So mga kabisdak, sekretong malupit, diode. So diode bisan unsa nga kuan wattage, amperes day, amperes. Sorry, amperes di ay. So pwede mo katong kinagamyan katong IN 4007. So pwede sad bisan unsa mga kabisdak, walay kuan sa diode, pilay value imong gamiton. So akong gigamit is 3 amperes. So unsaon pagbutang? So mga kabisdak, kini nga motor or kini nga serbato, assuming lang positive trigger. So karon mga kabisdak, mo gamit tag tester. Okay? So mo gamit tag tester, test light. So ang pikas kuan sa test light, pikas TL ibutang nato sa negative para atong chikon mga kabisdak no, asa ang positive nganing nga serbato. So imong pisliton ang imuhang switch sa serbato tapos imong pangitaon. So assuming nangita ko, so ikuan nimo ang mga terminal ana or ang wire sa terminal imuhang gamitag test light. So imuhang testiran. So karon patingog ka serbato. So patingog ka sa serbato. So imong pangitaon ari pikas. Assuming lang mga kabisdak ha. So kini pikas imong kuanon so wala. So ari pikas. So mao ni ang positive. So mao ni ang positive. Okay, usbo na to. So mao ni ang positive. So karon mga kabisdak, kay nahibaw-an naman nato nga mao na siya ang positive, ang atong buhaton ang kini nga diode naa ni siya puti sa tumoy. Di ba oh? Naa ni siya puti sa tumoy. Mo ni siya gitawag og blocking device ang diode. So naa siya puti. Ang diode mga kabisdak is ang iyang definition is para kuan na siya kabisdak, one flowing direction. So buot pasabot ang kayo dili magbalik-balik, dili magana-ana ang kayo. So diha balik, so dapat kung nagdire nagikan ang kayo, ang kuryente ditso ra gina. Muna siya gitawag one flowing direction. So unsay buhaton nato? Ibutang nato sa positive. So ibutang nato sa positive sa serbato. So ang wire sa serbato nimo ayaw putla, paniti lang. So like ani panitan na panit na, imo ning ibutang. Tapos ang puti sa diode, paingon sa suga nga gusto nimong mo passing ining serbato nimo. So dapat ana gini ang diode. Ang puti paingon sa suga nga gusto nimong ipassing. Ang likod ani, ang likod sa diode gikan sa positive sa serbato or wire gikan sa serbato. So ingon ani mao na akong gibuhat. So ang puti paatubang sa gawas. Ang walay puti, ang likod niya gibutang sa wire gikan sa terminal, positive terminal. So karon mao na ni akong gihimo. Assuming anto headlight. So assuming headlight. So ang positive sa headlight or ang high sa headlight akong ibutang sa diode. Sa tumoy sa diode katong naiputi ang high. So pwede ra i-high and low nimo. Pero sa kuan
sa ko ang motor akong gibutang isahay lang siya. Okay, nabutang na sa high. Tapos imo siyang himuan o ground. So kining usa ka tiil sa, or assuming di na ka magbutag ground kay kuan naman kanang headlight naman, kini nagbutang lang ko ground kay kuan man siya. Assuming naman ni nga headlight pero nagbutang ko ground ani kay kuan naman ni kining lead raman ni atong kuan raman ni bulb raman ni pang demo. Pero sa headlight syempre na naman ay ground, so dili na ka magbutag ground. Ang imong buhaton ana kini nga wire, kining wire dire usa ka wire diretso ra nimo, usa ka wire diretso ra nimo sa high sa imong headlight. So akong usbon mga kabisdak no, basig naglibog mo, ang diode butangi og wire. Okay, so kini nga diode, ang diode na iputi paingon sa gawas or sa suga nga gusto nimo mopasing, butangi nag wire usa paingon sa high sa imuhang headlight. Or kung ganahan kag high and low yung butangan, pwede ra duhaon nimo ni kakuan, duhaon nimo na ang wire ana. Or ganahan ka nga mga kuan na kay auxiliary lights, ganahan ka mautoy mo passing, ang wire paingon ngadto usa ra ka wire imong ibutang, i-connect nimo sa positive sa imuhang suga nga gusto mo passing. So assuming mao niya positive, so kini dili na og ibutang. Okay, so dayon ground. So karon balik ta padayon. So for example mo serbato ka, karon moingon ka nga dili bakahan na mo tingog ang busina inig pasiga sa suga. So assuming headlight, karon nagpasiga na ka sa imong headlight, so wala ni tingog ang imong serbato tungod sa diode. Wala kalapos ang kuryente sa suga, sayang ang kuryente sa high, wala kalapos sa serbato tungod sa blocking device na to, which is ang diode. Okay, so pero lang kung magpasiga na ka sa suga, like for example nisiga na imong suga, tapos naka-high na ka, moserbato ka, hindi na siya mo passing. Pero kung imuhang gibutangan, gi-connect nimo ni sa high, tapos nag-low ka, so inig serbato nimo mo ana pa yang high, mo blink pa ang yang high. So ingon ana lang ka simple mga kabistak no, sekretong malupit unsaon pagbutang og passing light nga gamay ra kag gasto. Palit ra kag imong gasto mga kabisdak, diode ra. Kung nakay wire diha nga mga sobra-sobra, mao ra gamito nimo. Palit kag diode bisag unsay value sa diode. Tapos ang linya nga na ang puti nga side pagawas paingon sa suga nga gusto nimong ipa-blink or ipa-flashing inig serbato nimo. So ingon ani lang mga kabisdak no, ang hinaot ko nga inyo ning masundan. Dayon mga kabisdak, ayaw kalimot i-subscribe ang ako ang channel Kabisdak Bisdak Motorcycle Wiring Tutorial. So palihog mga kabisdak, subscribe my YouTube channel, then please i-like pod ang mga kuan mga kabisdak no video niya. Ayaw kalimot mga kabisdak, bagtingan na ng kampana para updated ka sa ako ang mga sunod pang tutorial. So mga kabisdak, daghang salamat sa inyong time sa pagtanaw. O mga kabisdak, manghinaot ko nga inyo ni masabtan, dagdag sa inyong kamahuan sa pagwiring. So God bless na tong tanan, amping mo sa inyong pagwiring. Salamat.